dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas. Alas 5:18 na sa buntaga. Sa detalye sa itong mga balitang nasyonal karong buntaga. Sa ikatulong sunod nga adlaw, nagataho karon ang Department of Health kung DOH sa kabina 7,000 ka mga bagong kaso sa coronavirus disease kung COVID-19. Kagahapong adlaw, Marso 21, gipaduga sa DOH nga na sa 7,757 ang mga bagong kaso sa naasoy nga balapitian. Inungdan nga ni Sutoy na sa 663,794 ang kinadibukang ihap sa COVID-19 cases sa dinhi sa nasod Pilipinas. Subay sa dato sa ahensya na sa 14.8% ang positivity rate. O ihap sa mga nagpositibo gikan sa populasyong nagpatest sa COVID-19 kagahapong adlaw. Katumbas kini sa 4,891 ka individual gikan sa 33,110 nga ni pailawom sa coronavirus test. Samtang nakuaan usab karon ang kapin 80,000 active cases kagahapon adlaw tungod sa time-based tagging sa offline recovery sa DOH. Sa karon na naan na lamang sa 73,072 ang ihap sa mga o ana-ana sa 73,072 ang ihap sa mga naayo sa nasoing balatian. Ana sa 95% ang mild cases. 2.3% ang asymptomatic, 1.1% ang severe, usa nini ang 1% ang critical og 0.58% ang moderate sa tanang mga kaso karon og mga pasyente nga anaa pa nagpaalin sa bay tambalanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ginaduso karon sa National Economic and Development Authority kun NEDA ang pagpatigayon nining localized lockdown tungod sa pagsutoy sa COVID-19 cases. Matugang NEDA Secretary Carl Kendrick sa Chua, dili usab wao sa baginapili karon sa nasampid nga ahensya ang ekonomiya kaysa sa estado sa panglawas sa bisan kinsa nga nausab nga mga murupyo dinhi sa nasod sa Pilipinas tungod sa subling pagpatuman na nini. Sigon sa nasoing opisyal, masa makaayo nga pagatutukan karon sa gobyerno ang paghatag o mga intervensyon na nga sa pagbatok sa virus o pagpatuman sa localized lockdown sa aron dili na maapektuhan pa ang panginabuhi. Kitaan o ingon man panglawas sa daghang mga mulupyo sa usa ka lugar. Sigon ni Chua nga sa karon na dili ekonomiya kundili panglawas sa tao batok sa COVID-19 ang mas ginahuna-una karon sa gobyerno. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin og dugang sa atong mga balita karong buntaga, subling gihataga gadot karon ni Serge Ortiz Luis Jr. ang presidente sa Employers Confederation of the Philippines kon ECOP nga makatabang gayod nga nasa gobyerno ang pagtugot niini nga nasa mga pribadong kumpanya nga makapalit og kaugalingong COVID-19 vaccine sa para sa ilang mga empleyado. Gikan nayon ni Luis kini matud pa ang makahatag usab og kagawasan nga nasa mga pribadong sektor. Dili lamang sa paggastos usab og dili lamang nga bagahon lamang nga sa gobyerno ang paggasto nganha sa pagpalita og bakuna nganha sa ilang mismong mga tinunan. Gikan ayon usab ni Luis nga sa karon sigon sa mga pribadong kumpanya
ilang ginakonsidera ang ilang kaugalingon nga usa ka ekonomika frontliner sa hinungdan nga gikinahanglan usaba sa ilang mga tauhan o mga tinunan nga mahatagan na sa gikinahanglan nga bakuna batok sa COVID-19. Gikan na yun sa nasambit nga opisyal nga wala pa'y wala usay paglapason nga balaod kung ugaling pagatugta na mga pribadong kumpanya nga direkta makapalit og bakuna tungod nga dili kini ihatag usab o dili kini pagabayran usab sa mga empleyado nga ilang paghatagan. Una nini nanawagan ang Philippine Chamber of Commerce and Industry nga nasa gobyerno nga tugta na gayod ang pribadong sektor nga maka-import og makapalit sa bakuna direkta sa mga sources niini nga walay restriksyon o kondisyon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.24 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong balita karong buntaga. Gusto karon ni PNP Officer in Charge Lieutenant General Guillermo Eliazar nga hatagan gayod sa hinanaling hustisya ang pagkamatay sa lima ka mga pulis sa kamot sa mga miyembro sa New People's Army kun NPA sa Labu, Camarines sa Norte ni Antong Milabay Gabi. Gihatagag doon ni Eliazar nga makasuko ang naasoy nga pagpamanhig nga gihimo nganha sa mga rebelde ngadto sa mga pulis tungod nga giatasan na niini ang mga tinunan dito sa nasambit nga probinsya nga gikinahanglang ipatigayon gayod ang operasyon. Sa karon nakiglambigit na usab siya kang AFP Chief of Staff General Serelito Sobrehana aron natasan usab ang Calabarzon. O giatasan na usaba si Calabarzon Police Director Brigadier General Felipe Natividad o Bicol Police Director Brigadier General Bartolome Bustamante nga buhusan og puwersa ang pagukod sa mga rebelde dito sa nasampin nga rapit. Gikan na yun usab niini nga nibalibad ang kontraktor sa proyekto nga maghatag og porsyento nganha usaba sa mga rebelde. Hinungdan nga adunay mga pulis nga gitoka pagbantay sa naasoy nga konstruksyon na dito sa naasoy nga dapit. Subay sa pinakauna nga gipaluga nga taho sa PNP, pito ka mga miyembro sa 2nd Provincial Mobile Force Company ang gipabantay dito sa proyekto sa barangay Dumagmang tungod usaba sa pagbahad niini sa New People's Army. Oga samtang nagpatrolya ang nasambit nga mga pulis sa banda alas 9:45 dihanggi banhigan kini sa mga rebelde. Adunay duha pa ka mga pulis ang karon na naangol og nagpaalin pa sabay tambalanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:26 na sa buntag ning takna atong pagdawaton kining taho alang sa atong panglawas. Atong ganato ni Tinig Dosa Lulu Iluspa. Tinig pang kalusugan, tinig ng bayan. Mga higala, ang maayong panglawas, mauna ang kayamanan nato. Kumbaga, yaman ang kalusugan, ingatan. Health is wealth, mao'y kayamanan. Sa atong tinibuok kinabuhi, muna ang ginaingon nga health is wealth, mauna, balik-balik. Kay magkunsa man ta, ang kadaghan sa imong kwarta, kung doon na kadaghan balatian, dili ni mo ma-enjoy ang imuhang life, di ba? Aron mo mahimong himsog kita, o sa higani, isagway kwarta, basta kay himsog, okay lang. Aron himsog ta, daghan sa mga butang nga, dapat nato himuon. Apil na diha ang eksaktong kaon, na ano po ning kaon ba? Eksaktong kaon lagi, pero tanawa o niya on say bawal. Eksaktong pahuway o tulog, exercise o pagtumar, syempre, maunin ni atong ginihusgutan permi, ang Yaki Herbal Capsule. Isip, usa ka food supplement, kay makapakusog man kini sa ato ang immune system. Dako ang matabang sa exercise, aron ang atong lawas magpabiling aktibo usab. Pinaagi niini, mapagawas nato ang mga dautang elemento ang anisod sa ato ang lawas pinaagi sa singot, mga higala. Kaya anang singot, mugawas gihapon di ang mga daotang espiritu sa atong lawas ba? Kanang mga sakit-sakit. Kaon-usab sa eksaktong kalan-onon, mga higala. Kanang dili kulang, dili pud sobra. Tungod kay ang atong lawas, nabuhi tungod sa enerhiya, gikan sa atong mga ginakaon o ginainom. Apan kay dili man tanan nutrients atong makuha sa atong mga ginakaon, maong importante nga,
Mutumarta sa Yaki Herbal Capsule. Saktong pahuway o katulog. Ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule, katulog sa usa adlaw, dunay dako nga kontribusyon aron molami ang atong pagkatulog. Og iminti na ang himsog natong lawas, pinaagi sa pagtulog, ma-repair ang mga internal organs. Dako usab ang trabaho sa Yaki Herbal Capsule. Kay ibalansin niya ang ato ang blood pressure o sugar. Pakusgo niya ang immune system o batukan niya ang lain-laing mga sakit. Dunay eksaktong vitamina o minerals aron magpabiling himsog ang atong lawas. Teka muna, basig magpirmi na lang pod mo katulog di na magtrabaho, mao na ron. Mahigala mo okay ni ang rason nga nga pirmi ka muna mo ginaimbita nga magpadala sa inyo ang mga pangutana o di ka mga kasinatian sa ato ang mga produkto. Padala sa numero 09-28-67-67031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Oras alas 5:28 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa ato nga pagbalik ang mga balitang probinsyal, human lamang ining pipila sa ato mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Sir, tanong ko lang, ano po ang luna sa sakit na kolera? Wala na kasi ganang kumain, nagsusuka at tumatay ang aking mga baboy. Ako po si May ng Kidapawan. Maraming salamat po. Kolera ay wala pang lunas yan kasi virus host by pisti virus. Pero more on prevention dahil kailangan bakunahan natin ang mga alaga nating baboy. 5 days before weaning, 5 days before lutason, dapat bakunahan natin ng anti-kolera para maiwasan yan. Ang sign of kolera, mayroong mga multifocal hyperemia. May ibig sabihin magpula-pula ang kanyang balat. Magpula-pula, tapos mag-bluish discoloration na sa iyang mga tainga, nguso, mata, puwit. Mag-bluish na yan. Tapos yung sudden transient diarrhea din constipation. Yun ang sign ng hagkolera. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Baka o kapayo, kanunay bakana O MMV's Premium Arong paspas ang pagkanko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee Kabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart Lamining Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng Dunay mangustin, makapanindot sa pamati Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po, ha? Higaw po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Tumya, sweetheart, ha? Sa LA Recreation Center, makakabili ka na ng mga souvenir items exclusively designed by Yaki para sa inyo. Gaya ng souvenir shirts, personalized mags, board shorts at iba pa sa napakasulit na presyo. Dito lamang yan sa LA Recreation Center Souvenir Booth. Nag-enjoy ka na, may remembrance ka pa.
LA Recreation Center, matatagpuan sa 117 Barangay Paco, Tidapawan City. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas. Alas 5:33 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa detalye sa ato nga mga balitang probinsyal karong buntaga mga balita gikan sa lain-laing mga probinsya ga rehiyon dinhi sa isla sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa ato nga mga balitang probinsyal karong buntaga. Di maubos sa 12,000 ka mga residente sa pipila ka mga munisipyo din ha sa may probinsyas Maguindanao. Di na sa atong sigbit probinsya ha sa Maguindanao. Ang napugos karon sa paghikling gikan sa ilang mga panimalay at tungod nga hadlok madamay sa nagapadayon karong panag-engkwentro. Tali sa puwersa sa gobyerno o bang sa Moro Islamic Freedom Fighters kon BIFF. Sentro sa nanahimong panag-engkwentro ang munisipyo sa Datu, Saudi Ampatuan. Human ang pagpangatake sa mga terorista dito sa barangay Kitango ni Adtong Milabayng Adlaw. Nasairan nga ang mga mihikling usab nga mga residente nagikan usaba sa mga munisipyo sa Sharif Aguac, Sharifa Saidona Mustafa, Dato Salibo, Mama Sapano o Dato Unsay tungod sa kabalaka nga moabot sa ilang dapit ang kagubot o mapatungan sila nganha usaba sa engkwentro. Gisugda na usab ang pagpanghatag sa relief goods sa hygiene kits o sleeping mats nganha sa mga mihikling nga mga residente. Sa pagpanguna mismo ni Mayor Edris Sindatok o MSSD Bar Minister Attorney Rais sa jury. Nipalit na usab sila o mga tambal alang sa mga apektadong residente, partikular ang lokal nga panggamhanan sa Datu, Saudi Ampatuan. Nakurpima usab ang tulo ka mga BIFF members ang namatay sa engkwentro. Nagsugod ang kagubot dito sa nasampit ang lugar dihang nitutol karon ng BIFF nga magtindog og Joint Peace and Security Team Outpost dito sa barangay Kitango diin nahitabo karon ang sentro sa engkwentro. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ningtang na atong siron karon ang mga panghitabo sa og katikaran dito sa may area sa Davao Oriental gikan sa Joy FM dito sa munisipyo sa Caraga anana sa linya ang atong kaubang si Tinig 12 Jeline 7. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa Andro gitay og magnitude 2.3 nga linog ang munisipyo sa Tarragona Davao Oriental alas 3 kagahapon sa hapon. Adunay gilaw mon nga 109 kilometro og tectonic ang origin ini. Hinuon, walay natala nga mga danyo og lain pang panghitabo tungod sa maong linog. Sa Pigasbahin, nagpahigayon og geo-assessment ang probinsyal nga panggamhanan sa Davao Oriental pinaagi sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, Environment and Natural Resources og ang Provincial Engineering Office sa 32 ka mga priority barangays nga makadawat og tig 20 milyones pesos ilawom sa Barangay Development Program isip pagpakgang sa insurhensiya sa probinsya pinaagi sa mandato ni Presidente Duterte ang Executive Order No. 70 o Hold of the Nation Approach to End Local Communist Armed Conflict. Tumong sa maong assessment nga matuman ang tanan nga mga proyektong gisugyot sa kada barangay alang sa kalinaw o kalambuan sa mga residente. Sa maong aktibidad, gisuta ang mga nagadi ang lugar aron nga ma-assess ang mga planong proyekto sa ilang barangay. Usa niini, gitanaw sa maong team ang lugar para sa mga tulay o kalsada nga pwedeng maoy mauna nga proyekto nga i-construct o pinakakinahanglanong proyekto sa barangay aron nga paspas ang panginabuyan o paghatod sa mga serbisyo gikan sa gobyerno. Apilo sa magitanaw ang geophysical o field monitoring o pipeline services, ground penetrating radar o seismic services. Ubanan pod sa soil characterization o uban pang materialis nga pang civil engineer ang ipang-assess sa maong team. Ang mga unang munisipyo nga ipang-bisita maong munisipyo sa Lupon, San Isidro o Banay-Banay sa Davao Oriental. Sa mga proyektong ipatuman, positibo ang probinsyal nga panggamhanan sa Davao Oriental na maangko ng tinguha sa probinsya nga mamahimong insurgency-free kini. Ang Barangay Development Program o sa kalakang batok sa maong tumong aron mabati ang presensya sa gobyerno sa mga huyang nga lugar o malupig ang propaganda sa CPPNP-NDF aron maangkon ang tinud-anay o kanunay nga kalinaw sa probinsya sa Davao Oriental. Sa Pigasbahin sa probinsya sa Davao de Oro, patay ang usal ka mag-uuma nga gidunggab siyang manghod. Pasado alas 8 sa gabi sa Puro 4 Barangay Datu, Ampunan, Laak, Davao de Oro sa Milabayng Adlaw. Ang biktima na ilang si Romeo Subla, 47 anyos,
Samtang ang suspek na ilang nga si Lino Subla, 45 anyos, nga mga ulitao, mag-uuma o mga residente sa nasangpit nga lugar. Subay sa report sa kapulisan, gibadlong sa mga kinsa mo ay suspect ang iyang magwa nga biktima tungod sa pagdala ni ini og kutsilyo apan gikasuko matod pa sa biktima ang iyang og iyang gitigbas ang iyang manghod og sa tiyang lawas apan wala kini maintimano tungod sa mga insidente gidunggob sa suspect ang iyang magwang nga nayo kini sa nagkadiyang bahin sa iyang kalawasan na may resulta sa kamatayon ni ini. Dali sa mga misurrender ang suspetsado sa usa ka kafgo mga opisyales sa barangay. Sa pagkakaroon, anana sa kustorya sa Laaf Dabati Oro Municipal Police Station ang maong suspect. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Jeline Siban, gikan dito sa Maya Joy FM sa munisipyo sa Caraga sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa itong mga balita karong buntaga, arestado sa mga tauhan sa Marine Battalion Landing Team 6 ang usa ka sa marong ASG leader human nga nakaengkwentro sa grupo sa gobyerno ang naasoing pundok dito sa Barangay Kalupag Island sa Languyan sa Tawi-Tawi niadtong milabayng adlaw nga Sabado. Madugang Western Mindanao Command, Commander Lieutenant General Corleto Venluan, may responde ang tropa sa MBLT-6 sa pagpamunod ni Lieutenant Colonel Venji Pendon sa taho sa presensya sa mga armadong grupo sa nasampit nga barangay. Sakay sa Navy vessel, si Colonel Nestor Naraga, Deputy Brigade Commander sa 2nd Marine Brigade, o paingon na unta dito sa nasampit nga lugar. Diyang kalit lamang silang gipaulanan o bala sa maong mga terorista. Inungdan nga ni Ulbo ang panag-inkwentro. Na samdan na sa maong panag-inkwentro si Sulu Base ASG KFRG leader Mahana si Hadjuan alias Apu Mike. Sigo ni Pendon giabandona si Sahidjuan sa iyang grupo bitbit ang ilang mga bihag mga Indonesians. Giyaw hagusab karon ni Vinluan mga residente sa Tawi-Tawi nga magpamiling kalmado o gamusali gayo da nganha sa mga otoridad. Samtang sa laing bahin, na-rescue na usaba sa MBLT-6 dito sa Tawi-Tawi ang 15 anyos nga batang lalaki nga usa sa mga Indonesian nga gitangaga sa grupo sa Abu Sayyaf. Gila ni Westmincom Chief Lieutenant General Corleto Venluan ang na-rescue ng minor de edad nga si Mood Caroldin. Kasamtangang nasa headquarters sa 2nd Marine Brigade ang kanhing bihag alang sa debriefing o medical procedure. Sigo ni Vinduan ang pag-rescue sa nasampidang biktimang Indonesian bunga sa wayhunong paningkamot sa AFP o PNP sa pagkukod sa mga terorista. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:41 na sa buntag. Dugang tudling sa itong mga balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Atong lakbitan karon kining probinsya sa Bukidnon. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Patay ang duha kasakop sa rebelding New People's Army kun NPA. Samtang laing gingong tulo sa bakasundalo ang naangol sa panag-inkwentro dito sa Bukirang Bahin sa Barangay San Rafael sa Talakag Bukidnon. Subay sa taho, gawas sa tulo kasundalo, laing usa pa kakauban ni ini ang Samaron nga nadala sa Camp Evangelista Station Hospital sa 4th ID Headquarters sa Barangay Pataga dito sa Cagayan de Oro. Naglisod usaba sa pagkuha mga sundalo sa duha ka patayng lawas sa NPA sa mismong encounter site. Hinungdan nga wala kini nadala sa patag nga bahin sa maong lugar. Samtang gipanghimakak sa militar nga tulo sa ilang mga sakop ang napatay sa engkwentro batok sa rebelding NPA dito sa Talakag Bukidnon. Mingon si 403rd IB Philippine Army Commander Brigadier General Ferdinand Barandon nga duha lamang kasundalo ang Samaron ug nadala sa Camp Evangelista Hospital ug walay namatay sa maong engkwentro. Siya mingon nga maoy naka-engkwentro sa 1st Special Forces sa Battalion ang duha ka guerrilla front committee sa CPP-NPA nga naglihok sa Kalatungan Rangers sa nasambit ang probinsya kagahapong adlaw. Tinig ng Kanayunan,
tinig ng bayan. Alas 5:42 ang atong oras sa atong pagpadayon sa atong balitang probinsyal karong buntag. Hingpit nang nasigop ang dugay ng gipangita sa Balaod. Kagahapon alas 5 sa sayong buntag ang suspetsadong nailhan si Renalina Gomez Tejero, 25 anyos sa dalaga o residente sa Puruksay sa barangay Jatago na Lianga, Surigao del Sur. Si Tejero kansa usa ka paralegal karapatan na karaga o Alcadiv alumna ingon man usa ka usa-usab sa sekretary sa Kabataang Makabayan, spokesperson sa SCMP Karaga Oga PCR o PCPR Youth Karaga, staff sa Kasalo o staff sa Karapatan na Karaga, miyembro sa KT KH Regional Unified Front sa RWAC. Kansa nasigo ba dito sa Lawisbra sa barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Kinihuman sa gihimong Joint Operations Regional Intelligence Division 13, Regional Intelligence Unit 13, CIU BCPO, o AFP Team ISA FP, o 402nd Brigade, na nagresulta sa pagkasikpaw sa nasampit nga wanted. Iaserbe sa mga otoridad ang warrant of arrest alang sa murder o uban pang criminal case batok sa nasampit nga sospechado. Tumala kang pulisa Major Evans Venias, ang spokesperson sa Cagayan de Oro Pulisa Office sa gibutyag niini nga dugay na matud pa nga panahon nga mipuyo sa maong dapit ang sospechado. Oga subay sa ilang source sa kanunay usaba kining gapundo sa nasampit nga dapit. Hinungdan nga ilang gikasa ang nasampit nga operasyon. Sa kasamtangan ang dinakpan, anaana sa kustodiya sa Regional Intelligence Division 13 dito sa nasampit nga rehiyon. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:44 na sa buntag. Sa atong pagbalik at ang ninyo ang atong mga balitang lokal karong buntaga. At ang ninyo mga detalye ining atong mga headlines ha. O gaingon man, kung aduna kita igong oras ato, pero ngugarin nyo ang tingog o nanahimong pamahayag, no? Kabahin kini sa mensahe sa pag-atubang o kining pagbisita ni Bongo Kagamong Adlawa. At ito, pero ngugarin nyo ang DOH Undersecretary, DOH Assistant Regional Director din sa Region 12. Kabahin sa ilang vaccination updates bato COVID-19. Alas 5:45 ang atong oras. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kayo i kaon unya dayon da sa kakapoy. Mao nang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mao to nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Mao nang kuyawan na ko sir. Perting gid na akong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Oh. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usag yun ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sabta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo Sir Baug sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Tayo na't magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos. Meron tayong swimming pool pang bata at pang adults. May hot spa, fitness gym para sa mas healthy at sexing katawan. Covered tennis court, covered volleyball court, covered basketball court para sa healthy lifestyle. At ang paborito ng mga chikiting, ang Jamaica Playhouse. Dito, siguradong maaaliw ang ating mga kids sa napakaraming laruan. Enjoy talaga sa LA Resort and Recreation Center, 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For details, maring tumawag sa 064-572-3738 o text sa 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort. That's ELAI Resort.
Ang pagkaguba sa mga kidney o kon nephropathy ang isa sa mga posibleng komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Oras sa Pilipinas, alas 5:47 na sa buntag. Sa detalye sa itong mga balitang lokal karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Gideklara karong persona non grata sa barangay Palma Perez sa Samlang North sa Cotabato ang grupo sa CPP NPA-NDF human ang pagpatigayon sa usa ka pormal nga programa niadtong milabayng adlaw pamaagi sa Grand Pulong-pulong sa militar o lokal nga panggamhanan dungan usaba niini ang pormal nga pagpanumpa usaba sa kanhing 13 ka mga full-time nga mga miyembro og tinun-an na nining Guerrilla Front 72 og 51 sa teroristang New People's Army. Dungan na usab niini ang pagpanumpa usab sa laing 700 ka mga mass base supporters sa Barangay Palma Perez isip simbolo sa pagwagtang nining ilang suporta nganha sa rebeldeng grupo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:48 ang atong oras. Nang bayan. Tinig ng bayan. Samtang duga nga sa ato nga mga taho karong buntaga, blanco pa ang kapulisan sa posibleng motibo sa pagpusil o bagong insidente sa pagpamusil dinha sa may munisipyo sa Makilala North sa Cotabato diin na nahitabo ni adtong milabay nga adlaw nga Biyernes ang pagpamusil nganha sa duha ka mga individual diin usa niini ang namatay. Nahitabo ang maong insidente sa Purok Avocado sa Barangay Libertada Makilala North sa Cotabato alas 10:30 ni adtong nasampid nga adlaw. Ang namatay nga biktima mao ang usa ka residente dito sa Barangay Binuongan o taga Barangay Binuongan sa Araca North sa Cotabato nga giilang si Jonah Guillermo Rafael 45 anyos sa minyo residente sa nasampid nga barangay. Samtang o kini nga namatay kauban usab niini si Joven Baya Barona Pasugiron 42 anyos sa usa ka barangay Tanod og residente sa Purok 3 sa kanimbong tulunan na North sa Cotabato. Pinasubay sa imbestigasyon sa kapulisan nagasakay sa ilang motorsiklo ang nasampid nga mga biktima paingon na sa Barangay Libertad dihang kalit lamang kining gibanhigan sa nagasunod usab nga naka motorsiklo nga mga sospek. Sigon sa pibila ka mga testigo dito sa dapit pagkahagba nini nga mao nga mga biktima sa ilang motorsiklo giduol ba kini sa usa sa mga gunman hinung og giya pamusil pa kini sa makadaghang higayon na hinungdan na sa pagkahiagom ni niglaing laing samada nganha sa ilang lawas. Sa karon padayon ang imbestigasyon na sa kapulisan aron na mapunting ang motibo og inuman pagkatawo sa nasampit nga mga biktima. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas sa 5:51 gikan ayon sa PNP ha, gikan kini sa court hearing kini nga maong mga ang usa sa mga biktima niini nga maong pagpamusil bag-o nahitabo kini nga maong aksidente tungod nga ang usa sa mga biktima nagatubang usab og kaso nganha sa regional trial court. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing bahin na usa-usa ba ka lalaki ang karon nagpaalin na sa bayan Tambalanan human usab nga giluthang sawa mailhing mga suspetsyado samtang sakay sa iyang motorsiklo dinha sa may barangay Ama sa Kinapawan City kagahapon sa hapon. Gila ni Kinapawan City PNP Chief Lieutenant Colonel Ramel Huhilya ang biktima nga si Bent Pandia nga taga barangay Ilumabi sa ning Dakbayan. Sa karon nagpaalin na sa bay Tambalanan ang nasampid nga biktima human nga maigo og bala nga naa sa likod nga bahin sa iyang lawas samtang nagaligid na karon ang imbestigasyon sa kapulisan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7
Joy FM. Samtang nga dugang nga sa ato nga mga taho karong nga buntaga, mukabat sa 7 million peso nga proyekto ang giabubo karon sa lain-laing mga ahensya o partikular ni ining convergence team sa national government inabagan usab og kauban na si Senator Lawrence Bongo atol sa ilang pagbisita ni adtong adlaw nga Sabado dinhi sa Dakbayan sa Gidabawan. Tabang kuno kini alang sa mga disadvantaged ug vulnerable sectors nga apektado sa COVID-19 na pandemic. Gilangkuban ang nasampit nga proyekto sa 2.7 million peso nga cash assistance sa 903 ka mga small scale vendors sa Ilaom sa pondo ni Senator Bongo nga gihatag pinaagi sa Department of Social Welfare and Development Office Regional Office 12 Ilaom sa Assistance to Individuals in Crisis Situation kon AX program. Ang matag benepisyaryo nakabaton og tag 3,000 pesos nga cash assistance nga gihatag mismo ni DSWD Assistant Secretary Jade Hamulod og Rosemarie Alcibar, ang Provincial Crisis Intervention na Unit Head. Samtang ang Department of Labor and Employment nagkomiter usab og 1 million peso nga tulong pang hanap buhay sa disadvantaged workers kon tupad worker. Ang Department of Agriculture gitakda usab nga maghatag sa 3 million trading post alang sa agri products Ilaom sa Enhance Kadiwa program. Og ingon man naghanyag usab kini og capital access to young farmers program og agripreneur program alang sa mga kabatan-unan nga anak sa mga mag-uma. Ang Department of Health naghatag usab sa personal hygiene protection sama na lamang sa alcohol, face mask og face shields, ingon man mga vitamins og medisina. Samtang ang Technical Education Skills and Development Authority og ang Department of Trade and Industry ang naghatag usab sa o nag-abli usab nining scholarship og livelihood trainings alang sa mga gustong mo-avail niini dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Samtang ang mga vendors sa association nga nag-atong usab sa nasampid nga hinabang kagahapon ni atong milabayng adlaw nga Sabado ang nahatagan usab sa mga tambal kining atong mga senior citizens alang sa adunay sakit nga diabetic. Nagasurpresa usab og hatag ang senador na ining 25 ka mga bikes o gaingon man napulo ka mga pairs sa kining sapatos o 25 ka mga tablets o wheelchairs sa lakip na mga walkers o scratches no alang sa mga persons with disability. Samtang gipadayag usab og nagpadayag usab og dakong pagpasalamat si Governor Nancy Katamco alang sa nanahimong paningkamot usab og hinabang ni Senator Go nganha sa mga taga Cotabato bisan pa man sa pagapagan sa lain-laing mga kalamidad dinhi sa probinsya nga unang nipagan ni adtong niabot ang pagtayog o kining linog niadtong tuiga 2019 din usa siya sa mga naningkamot usab aron mapapaspas ang paggahin og pondo alang sa full rehabilitation sa mga panggobyerno nga mga ganghaan nga na damage gayod sa pagpagan na sa linog o ingon man pagpapaspas sa development o kininga land development alang sa giya lantaw karon nga mga relocation sites dito sa munisipyo sa Makilala o sa Tulunan North Cotabato. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:55 na ang atong oras sa karuntak na ato nang siren ang mamahimong dagan sa panahon na karong buntaga. Anala sa linya gikan DOST Pag-asa si Glezel Pedrico. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Lunes sa ating mga tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Tail end of a frontal system ang nakakaapekto sa hilagang bahagi ng Luzon at Estrellas naman po ang nakakaapekto o dominante sa natitirang bahagi ng bansa. Sa pagtaya naman natin dito sa Mindanao, lalo na sa lungsod ng Cotabato, Coronadal, Kidapawan, at mga karating bayan nito ay makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng Estrellas. Ang hangin natin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula silangan patungong hilagang silangan na may mahina hanggang katamtaman ang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 24 hanggang 37 antas sentigrado. Ang araw ay lulubog mamayang alas 5:54 at sisikat naman po bukas ng umaga sa ganap na alas 5:40. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Glizel May Pedrico. Maraming salamat at magandang araw po.
tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Oras sa Pilipinas, alas 5:57 na. Ninga tagna atong ipadungog kaninyo kininga na nahimo nga mensahe ni DOH Assistant Regional Director Sulpicio Henry Legazpi Jr. kalambigit sa vaccination program o efforts nga ginpatigayon karon sa DOH Regional Office 12. Nakadawat may request from the Office of Secretary Bongo na to participate aning gathering karon and to extend our assistance to the market vendors of Kidapawan City and to the city of Kidapawan, to the citizens of Kidapawan City as well. We have brought some medicines. Pinsay na i-diabetes niya sa ato. O, natay tambal para diabetes. O, nagdala po tag tambal para high blood. As we know, ang Department of Health gahatag o assistance sa local government units. Isa-isa palaging atong paghatag o ayuda sa atong mga lokal na kagamhanan. And karon dako atong pasalamat na gitagaan kita o oportunidad na maghatag sa inyo o ayuda. Now, mabalitaan man ninyo na kamuno na tagbakuna. Nagsugod na tagbakuna sa ato against COVID-19 and sunod simana magsugod na ta sa mga personnel na to sa rural health units. Rural health units, sa provincial health offices, sa atong provincial DOH offices, and of course, atulong gihapon na ito ang atong kabanan na membro sa PDRLO. Kay sila man ang nagdumala o nagtabang ka na ito para ma-transport ang pasyente gikan sa atong TTMF padulong sa mga hospitals. Health personnel sa atong mga hospitals na nag-atiman sa mga COVID-19 patients at atong mga government o private hospitals sa SAD na nagtabang sa ato. So karoon, buktamay paabot sa atong mga kaigsunan ng Department of Health and ayuda sa atong mga lokal na kagamhanan para makontrol na ito ang pag-tight-up sa COVID-19. Dapat nga mag-markon kita kay may ba ato makita karon sa news na ang sa Manila nagtaas na po ng kaso. Kita din ay sa Rion 12, nagpasalamat ta sa atong kauban ng mga government agencies o local government units sa local chief executives na nag-kinatangay para yun ng atong mga kaso sa COVID-19 dini sa atong rehon, dini pareha kadaghan sa abang yung mga siyudad o kubanga rehon sa Pilipinas. Sa pagkakaroon, doon na kita yung total cases sa Duwak region na abot na tayo mga 5,600. Total na sukad pagsugod, sukad na last year. But ang active cases niya na maabot lang o busintos. So, kinahanglan yun na permit na magmarkon at ako akong pasalamat na ang tanang katawang dini atong kauban sa mga market vendors nag-observe yun o ato mga minimum health protocols nag-suot o face shield, face mask, and then nag-social distancing. Kaya maski na nagbakunahan na ta, magpadayong gihapon tag-observa sa minimum health protocol. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Inyong nadunggan ang tingog ni DOH Assistant Regional Director Sulpicio Henry Legazpi Jr. atol sa pagbisita sa executive team. Gilangkuban kini sa lain-laing mga ahensya sa atong panggamhanan na uban usab si Senator Bongo ni atong adlaw nga Sabado dinhi sa Dakbayan sa Kidapawan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Wala na kita igong oras atong pagpanag-uban na karong buntaga. Dayang salamat ha sa inyong pag-uban nga ni sa inyong tulumanon. Musunod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutana na karong buntaga. O ingon man ang atong kauban din si kaubang Bobong hangtod og mga adlaw maguban kita ngani sa inyong turumanon ang tinig ng bayan gini si Tinig 43 Jan Andrew Tabog og manamilit kaninyo mga ingon ang nagpakabanang katawhan may mataog dalungan sa marambuon nga kadilingban maayong buntag kaninyong tanan tinig ng bayan sa 105.7